Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Aquiles. Kamong niya din nga mga mala nga mga mananap. Manduan ko kamo sa dili pagpanghilabot ining bata. Tungod kay kadugo ko siya. Nay, daghang salamat. Lolo, kahuron mo ako, Lolo. Tungod kay apo ko ang imong inahan nga si Susan. Nakasabot ko sa imong kibati. Dili sayon dawaton ang nahitabo. Pero sultihan ko ikaw, Achilles. Dili tungod kay wa kanay mga kinikanan. Magpakawa ka na lang usab sa paglaom. Naapil ba si mama o si papa sa pagkasunog sa Mumbai? Hasta nga kumangod. Balik sa akong payag. Kaya adto ta dito magsulti, Achilles. Sas! Reset na yung telepon nyo, ha? Kasaba, bay! Ah, ooy. Kaanimal ako. Wa madilaing manawag na ako ng telepono, ha? Kundi si Madam Doria ramadi, ay! Kanggaw gina ako, eh. Ito ka. Pero, tepa. Tepa gina. Anong sa telepono siya ni siya nawag, ay? Asam na akong cellphone. Ponyeta ka, Poroy. Nganong dugay ka nakapunit sa telepono? Nganong gipapaabot ka ni mong dugay una kami tumag? Kay kakuan man gud Madam Doria, ay nakatug man kog maayo. Ay kay buntag na baya min naabot si upaw gikan sa mong lakaw. Hain mo lang imong cellphone, nganong dili pa makontak? Ay ako pang gipangita Madam Doria. Atunto ka. Kumusta inyong lakaw? Wa na'y problema, Madam. Sama sa gihapon, shift ta. Maayo. Maayo, Poroy. Gipabugnaw mo ang miinit ko na untang o. Hala, sige. Magkita lang unya ta dito sa bahay sa Gupanan. Bye. Ayo nagmood ay. Ganina, hapit na lang pa ang telepono. Kumusta ilang lakaw ni Upaw? Sama sa gihapon, way ko'y daw, Divino. Good. Namitad ba yan? Matug tagbalik na. Oy, Divino, buntag na. Sa gawas, pero din sa atong kwarto. Pwedeng himuon tagabi ang buntag. Ba? Ayaw na kong hugaw-hugawi kay nakaligo na ko, Divino. Doria. Nalimot ka nga may bisita ta karong adlaw sa bahay sa Gupanan? Muadto rin ang taga DSWD. Aron mo tan-aw sa gipatukod tang bahay sa Gupanan. Busa bango na diya o pangandam kay sayo tang muadto dito. Maayo kay mikaon ka, Achilles. Salamat, Lolo Amboy. Uy, isa pa yan. Karon kay busog ka naman. Og nakaila ka na kung sikin sa ko. Tumanon ko ang akong gisaad ni mo kaganiha. Nga ibalik ko ikaw sa inyong bahay nga gisunog. Daghang salamat, do. Gusto ko mahibaw sa tinuod kag hemtang karon nila ni Mama.
Kung mao ka na, tana. Pero timan gikasabutan ta nga dili ka magpakita ni bisan kinsa nga imo unyang ikahibag dito. Kinahanglan nga taguon mo ang imong kaugalingon alang sa imong kaluwasan. Ano ako may mapagitaan sa mo cellphone? Kinsa man day nga ikaw ra may ako kauban? Ha? Diyos, di ko palabot, anada. Kung sa di palabot, ha? O sa may buti may pasabot. Nga giunay na kong kawat ay mo cellphone. Hoy. Nangutana lang ko pa, nangutana lang ko. Kaya gipangita ko na nasa auto nga akong cellphone, pero wa dito. Ayay. Kung sa ayay, Wa ka tumataga kami dito sa dapit sa bahay nga atong gisunog. unsa? Di ba? Di ba basi nabilin to dito sa bahay nga atong gisunog? Ay, nabilin. Oh. Hala na, ostudesa. Na, piligroha kung dunay makapunit adto og mamahimo na hinuon tong giya aron may bawan kung kinsang nagsunog sa maong bahay. Patay. Patay jud. Patay kang Madam Doriana. Patay ka. Ay ko gadlo ka. Di ni mahimo. Ay, ko gulitin. Tinanglan nga mo balik ta dito. Karon dayon. Usa to? Mamalik ta dito. Bungol ka. Ingon ko mamalik ta dito karon dayon upawa ka. Tunto, ikaw lang rin balik dito. Posible ka. Kalayo ato. Mobiyahe sa taghapit, motulog ka oras. Gipamaula pa ba ko tungo sa pagdinagan to gabi? Asa ato pa nga di ka mukuyog nako. Bahala kayo, ikaw rito. Sige. Abi kay ako man tong butang na ibilin dito. Sige. Nagtuo kang di gihapon ka madamay ini kung madakpan ko. Ha? Tan-aon ta lang. Di ba ka madakpan ko? Ha? Damay gihapon ka do. Ha? Oo, Desa. Apil man hapon ko. Kay kami naman kauban na. Hoy, paroy! Watakoy! Dinhilang ko kutob, Achilles. Ha? Kutob lang ko ining utlanan, ining kalasangan, ug sa patag. Ani ko dinhi magpaabot nimo. O timan ang mga gipahimangno ko nimo, Achilles. O dalo amboy. Kinalamabalikon ko. Dili ko magpakita ni bisan kinsa. Human mo masudong ang maong tapit. Balik dayon din sa akong nahimutangan. Uno. Pungi ang imong kaugalingon. Ayaw pagpakita ni bisan kinsa nga muhila ka. Kay nagtimaan ka na sa ilang kadaugan. Tungod kay sa pagkakaroon, wa patay matumbok nga tao nga muhimo sa maong salaod. Uno. Oh, hindi ka mga tao. Mangita ko kataguan. Dini, ano ko dini? Dini ko nila magkita. Pero magkakita ko nila. Oh. Mayag yung pagkaugda sa mbay. Mga salbahis. May lahan naman ako. Ako sa mandauban. Dili may mong dili ko mahilak. Di na ko kapungan. Pa. Dudong. Kaluan ninyo. Pero isaan ako. Pangitaon ko gito mga taong misunog ninyo. Pangitaon ko sila o panimaslan.
Animal. Kadugay bang mamiya ng mga tauhan na diya. Sa kami lagi. Hilom ay kuyawan sa nimo ay. Oy. Hupo na. Ngano man. Kaya tingalig makakita. Dunay makakita nimo. Hupo diya. Puroy. Wahi na kita. Ha? Dili ka nga. Ilan na nakita ang imo cellphone. Sa? Nagsukma ka. Ha? Tanawar gid siya. Kuang gid eh. Nawar gid ka. Ikaw ba'y hatagan sa akong mga may pangagpas? Suko na nung ka. Shit ba ay? Ayaw yampo nga ilan ang nakita ng gaw. Ingon ka hinitingog. Ikaw na kusog kayo. At mo puroy. Hiloma. Nakampo siya ka nga makita da. Patsilan ba ni mo ipuroy eh. Nagampo ba rin kong makitaan? Namasin na ko. Kaya sa pag-abot na to, daghan kay tao niya. Hilom na diya. Hilom. Pawan ti karong sa motor kong Upawan. magpunay kang tabi diya. Upawan. Pawan lagi ka. Ay, upawan. Hilom. Hilom ko. Nga lison pa man nato ba? Diba. Magpaabot ta din niya. Kung kanus na manlakaw ng mga tawana. Uy. Tara. Unsa man? Na mga pulis. Nga naman day. Unyag na, ha? May sultir ako. So di adlok man ta. Hilom diya. Ito na mga tao ka mga pulis. Tingali ka itong ipamputo sa habol. Mga na itong napaing alawa silang papaw ni mga ma. Ingon man sa kumangon nga bago pang na tao. Mga way kaluoy. Kung si kinsa man mo, pag-ampula mo, nga di mo mailhan. Pag-ampula mo. Oh, nado ka tao bago pa lang niabot. Nang kay slash kasagbutan palibot sa mong bahay nga nasunog. Murag doon na sa lagi pangita. Gusto, ako isang panitan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!